Ang tawag sa padre di pamilya, amahan. O ang tawag usab o gikan sa gamay nga pamilya ngadto sa dako nga pamilya nga mao ang simbahan. Ang tawag sa atong kaparian gitawag na father or amahan. O ang tawag usab sa pinakadako no sa tibuok kalibutan tawag sa papa is father, holy father. O ang holy father na kitay pinakadako nga holy father nga mao nga atong God the Father. O diya sa 1 Pedro chapter 3 verse 19 to 20 ang bunyag naglarawan sa arka ni Noah ang tanang nga nakasakay sa arka ni Noah na luwas ang kaluwasan naglarawan sa usa ka pamilya sa ang atong amahan, sa Diyos nga man, itawag amahan, ug si Mother Mary ang atong inahan. Sa kalibot sa simbahan, ang atong simbahan itawag og Mother Church, ang atong amahan, mga atong pari. Yausab sa atong pamilya, nga gamay, ang atong inahan, mga atong mother, atong inahan, atong mama, ug atong father, itawag og amahan, mong head of sa atong pamilya.